ang atong kalangitan mga higala hinaot nakabalita mo ani karong bulana gani nagsugod na kaniadto pang September 5 kung sa pizza karon September 16 na no matud pa sa mga siyentipiko kung gani atibok kalibutan nga karong bulan September halos tibok bulan no dunay mga meteors unsa man mga meteors kanang mga dagko kay mga bato bitaw nga naglupad-lupad sa kahanginan dito sa kawanangan panana siya dili na maabot sa ato nga pananaw pero kabalo man ta nga dako kayo ang kawanangan naglutaw-lutaw lamang kita ning halapad nga kawanangan. So apil sa dito, nagalutaw-lutaw kini mga bato. Nagalutaw-lutaw unya maabot ang panahon nga mahaduol sila sa kalibutan. Unya agitudloan man ta sa eskwelahan, di ba? Nga dunay gravity, dunay bay magnet ang kalibutan. Mao nga kung mapaduol sila sa kalibutan, suyupon sila. Kung muna sila nga makita bitaw ta na mga gabi nga makita ta nga siga kayo danag kayo nya murag dunay kumita matud pa dunay bituon nga nagdagan mao na ang mga meteors so nagasugod na mga higala ngadto pang September 5 unya alang sa dugang kasayuran ani ay video sa Balitang Bisdak. Hinautod ta para impormasyon lang ning ato kurtosiya sa Balitang Bisdak kini mao mga kasayuran. Atong paminawan. Og nakuha og video sa mga netizens matod sa Pag-asa Visayas. Ang report ni Loan Merondina. Sa video nga kuha ni Juan Dadol, nga taga San Remigio, Cebu, makita ang kalit nga pagdanag sa kawanangan nga milanat og pipila lang ka segundos. That time, nag-standby mi. Naglingkod ko sa motor niya, nagabantay ko sa langit nga ni nagani nagsiga. Motong nakadadali ko video, motong naka-record ko 3 to 4 seconds sa akong cellphone, motong ni Ritso siya kapaong. So pagkahuman na, idugdog, nagabati may ugdugdog. Nakakuha usab og susamang hulagway si Chris Chan nga taga Santa Fe, Cebu. Sama ni Dadol, nakadungog usab og kusog nga buto sila si Chris Chan ug ang iya mga kabanay dihang nakita nila ang maong pagdanag sa kawanangan. Kasi pa kayo niya, ipalit lang buto gani ma'am, niya hayag kaayo. Niya, ang iya pagkabuto kay dagan siya murag airplane gani. Matod ni Engineer Al Kiblat, pango sa Pag-asa Visayas Regional Services Division nga posibleng usa kini ka meteor shower kay base sa astronomical section sa uluhang buhatan sa Pag-asa wala may mipalupad og rocket ug wala usab sila'y nasayran nga may natagak nga debris sa wala na mag-function nga mga satellite. Mas dako usab ang tsansa nga usa kini ka meteor shower kay aduna may meteor shower event nga gitawag og Perseid nga magsugod sa Setyembre 5 hangtod sa Setyembre 21 ug ang peak ni ini nahitabo niadtong Setyembre 10. So most likely usa to siya ka meteor showers kang iyang karakteristik mitugma man sad kay ang karakteristik sa meteor shower mag-display na siya og incandescent streak of lights sa atmosphere nga lain-laing color green, blue, red. Dugang ni Engineer Kiblat, gawas nga mas kusog ang pagtugpa sa meteors, madungog usab ang sipa nga buto ni ini. Average ang kining meteor showers og speed nga mga 720,000 kilometers per hour. Ang kining mga debris at is mga metal nag-average lang ng mga 25 kilometers per hour nga speed. Due to the kining gitawag na to friction, init na kay siya. Nya mo interact ganin siya gases sa atmosphere, kaning mga rocks formation mo ganin siya o mga dust particles na ay posibilidad nga mo create o explosion. But ang kanang mga debris sa mga satellite kanang o rockets nga natagak
less ang chance nga mo-create og explosion. Hinuon matod sa pag-asa, gikinahanglan pa og ebidensya kung tinuod man nga may meteorite nga mitugpa sa usa sa mga isla haduol sa mirang bahin sa Sugbo. Pero kung sa istorya nga meteorites nga nahagsa gyud kay ang meteors kung makaabot sa yuta gitawag natong meteorites. So kinahanglan tag ebidensya. Makuha nito ang katong meteorites mismo o dili lang nato ma-decide po dayon nga meteorites siya kay it needs to be analyzed. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronina, Balitang Bisdak. Okay, salamat atong partner. Salamat, no? Engineer Ronnie Ampo. So, mga higala, ato ning gisgutan, aron kita masayod sa panghitabo sa atong palibot o mahinumdom. No? Kita Makahinuklog. nga ang atong kalibutan dili na ginusara. Nagulutaw kita, kauban yan ang uban sa mga sama sa mga planeta. Mga bituon, naglutaw-lutaw tas kawanangan. So kini mga panghitabo hinauton ta nga makapangandam ta unya dili mo sulod sa atong una-una kanang mga mapahimuslanon nga mga tao. Na moabot ng panahon nga na magpatutuo diha nga matud pati mailhan na sa katapusas kalibutan unya labi na mga kulto, mga relihiyon. Ang hitabo kana mga higala nga ingnon ka ipamaligya ang imong mga kabtangan, ang halin ihatag diri simbahan kay matapos ng kalibutan. Still